We're back! Second to the last battle of the night, Pasundaya Crayouts. Second to the last battle, Bes Loloy versus Ro. Nagato kasi bang bagbag. Yo, check, kinakatugayan sa ako to. Balila. Meals day, shoutout na ako na Zay Kaka, Sadistan, Puguspel, Earl Nuts of Cads. Yo, check, sa ako wala. Balila. Ro, Bilya, sa tatay, Bilya Boys, Errol, si Aldi, tanang. Huwag lagi last ng kwarta. Hari patay. Ito na. Down sa contest. So, ano pa tayo yun? Ro versus Bes Loloy. 90 seconds per round. Round 1, Ro. Naghagad pag rematch, pero bisag nag-choke yung kontra, pildig yapong tunto. Pildig yapong tunto. Pero way gamit ang rematch, kaya di na ni pang puspuro akong kayo, game! Ganahan kang palauman na yung unahon. Pues alanganin imong kinabuhi. Kay giatbang kang Poseidon nga sa lao mo ay maghari, mao kay ako imong nakontra. Matik walay pag-asa kay kung haunan sa lamisa. Food trip walay buasa, mao kay kumpiyansa. Sa ipang storya nga nimo walay makatupong. Nga ganahan ka na ay makasabay sa imuhang kapahong. Ganahan ka na ay makasabay sa imong skills. Pakauwaw man lang ka. Makasabay bisag ihatod pati ka, pisti ka. Kaya ang yuyo, ang kultura ug ang tunay di na mawala sa iyahang ipang spit. Partida di na kinahanglan isulti. Kay bawo na ng mga tunay ara. Pero kada round niya ibalik. Bawo mga boss. Sige espada na ni sa katunay, sige wa na magbuot. Pero kami gisaka kada bara mao kada tugpa law mong duot. Gilabong ka sa bara ni Errol. Pero proud pa kay tunto. Sige tunay na lagi ka pero imong kadaugan dili kaayo. Kay gisalbara ka surado pero patay gining insekto boy ongas. Kay unsa pagtawag atong kadaugan kung ikaw pagani ang giluwas. Mao ikaw na lagi ang tunay, pisti ka. Ikaw na tinuod sa kultura, yawa ka. Ikaw na daog aning duwa giatay ka pero mayon ka mas maayo ka sa kuan, buang ka. Kay unsa ni sukdanan sa tunay ka fake boss. Mga ayo kong requirement. Halos 8 ka tuig sinuwat sa proseso, wala ni absent. Tanan gibuhat para sa duwa. Yaguan akong talent ka ni tinikling raman ni iyaha kay dili para sipap ang movement. Time. Bye. Una sa tanan ay kuhauni ug ang kagibaw na kang dinimutira ug ang iburak diha tanan kanang malipay silang tanan kay dili sa pakaluoy suka ug kalibang ang ako ang giatubang pero ako ang gikaya pero kamo tanan masuklian ako gihatag nga harang sa kinatasan ako ang gikaya nga anak ko sa kultura magmahal game gipildi na nako imong amo unsa ba may angay pamatud-an ako dire sa mga wala nakahibalo batos ni Errol mga pre. Aminado, kamao imuhang amo di ko mapagbalat kamo ang problema lang jud ato. Mas kamao pa lang jud ko ato. Sabit ra maning buang sa Errol nga punuan. Gasalig sa linya sa punuan. Sukinsa ka si Tarzan. Gitawa magsilbi imong amo sa naka-bulletproof nga sundalo. Wanitira nga pusil karong wala na ni amo. Murag M700 nga sniper kay wala ka one hit imong amo. Ikaw ang pusil nya Errol lang amo.
nga gisuna ko sa magazine kay inganiyo na ko pagpakong inyong ulo. Oh, puro na lang ba mo? Ginganat ikapagpauwan bala nga murag nag-shower sa banyo. Amo, bala, ing-anaon ha? Di kay pareha sa imong linya nga ang angle, gihimong anggol. Nya ang battle, gihimong battle. Mauna gani, mauhon lang gihapon. Grabe jud ka kwanggol. Gusto rin kag mga ingana nga linya kol? Dire paminaw ni Angkol. Kana imong pangalan nga Jake. Ako nang bugal-bugalan ni Moon ko nang joke. Ako ang tao grabe ka brutal kaya ang paborito ni mga cake. Yan pananako coke. Kung inyong balay dito di gate, amuha daghagot. Samtang ikaw diha gabik. Bunalan ti kaubok. O di ba? Maliit na bagay, pero daghang gipalipay patay. Unya gera imong gusto? Ayaw ka bala ka kay tigaan ti ka bro. Sa kadagang buto imong madungga nagtukag karon ng adlaw sa Pasko. Nagtukag sa kadagang buto imong nadungga nagtukag karon ng adlaw sa Pasko. Ah, kadagang buto imong nadungga nagtukag. Ay, kadagang buto imong nadungga. Gun bars? Tulo ka numero sa imong ulo nga mura pag isugo ka og swerte sa imuhang lulo pero imuha rang gimemo. 753 palihog ko apo pero askang malasa ni mulo kay 357 ang nibuto. Bang! Headshot! Katagang utok murag nayabong nga taho. Bang! Headshot! Lagsi kang dugo murag ipislet nga lamok. Inyuha kong gisugda na tuaning humanon. Ginupanay ni sidunggan bawal dire ang mapikon. TF, wakoy pake anang. Ang akuha mapagawas kung unsay akong ganahan pero naabos. Pabaliha tadaan! Round 1 pa lang ni. Round 1 pa lang ni, maong ginhawa sa diha. Wala pa ko'y planong patyon ka, maong ginhawa sa diha. Ginhawa. Ginawa sa diha, klaro kayo sayad na gamay. Ha? Ya, M700 wa na one hit. Grabe gid ka bulok. Basta ma-headshot ka usa, ang problema wa kay utok. Ya. Proud ka na pildi ni Mus Iron? Proud kay kaato? Gipildi na to nako siya 5 years ago, bogo. Balik tang Nats. Nats, para imo na po ni. Ha? Para imo ni, tanan ako aning ipagawas. Giingnan ko nimong bawang ilok pero mo ba may kinahanglan og tawas. Game. Kung nakabantay mo, kung mo punchline ang kigwa, mura gig batang way buot. Maglisod mig sabot. Mura kag way panudlay kay imong ulo, grabe ka gubot. Way hapsay, katag kaayo kadarima. Grabe jung batia, pues ako lay maghipos nung gabi una, total giatbang na ko ninyo og basura. Pisti kayata. Mo set up ang kultura niya ang punchline kay maong patay. Okay ra ka bay? Murang kang tuslubuha sa maktan kay imong utok nagkagamay. Ha? Kay lipog kay kagutok. Imong utok lisod gid kaayo. Wa kay mi kay baw kung imong set up or imong punchline bay nasakto, wa nam ka na mao. Ha? Bungkag na kaayo imong estilo. Gabay pa gani kay ko giduwa. Nya ignan mi nimong peke ikaw ra gani dali kaayong naguba made in China. Ha? Nga namin makakuna mo sa agidain puros binugo. Imong ka bright makita jud gikan stiil hantod tangkugo kay wa kay utok. Maong loy, ayaw sigi og binugo di ka pwedeng magmaestra. Mura kag tomboy kay kung puro ra panudlo pailarang wa kay tira. Ha? Makapundaw mi ginana, inani, yang ipakita pang inabno. Mura kag way ika-extend sa piso net kay samo kay kasig panudlo. Ha? Ya, feeling celebrity, feeling sikat dayon wa gabai. Kay natungan ra kas kamera daga na dayon kay kag-arte. O celebrity sikat natungan kamera daga kag-arte. Mao magdrama-drama na lang. Nya rap name nimo Boy Mills Loloy. Kung puro pakuwag simpatiya imong linya, dapat imong rap name Mills Paloy-Looy, pisti ka. Ya, kay kung apiki na sa letra la mga yuyo dayon niya tawagan para masalbar yung linya ka sumatotal way kapuslanan. Maong nakatulog noon na ato ang crowd kay imbis para kontra paloy-loy imong statement mura nagmalis at napalas kay imong punches padung sa audience.
Yawa! Time! Round 2. Busbulong, busral. Salamat sa higayon. Gipakita ninyong pagpuyon. Promise di na mahaya ninyo ron. Ako ang bunga sa mga unang manananom. Dili ni si ikaunom pero limpyo pud nimo trabaho in town game. Nahiubos lang pud ko ninyo. Kay unsaon ninyo pagkakita sa akong usa ka gatos nga porsyento. Kung atbangan ra pud ko ninyo, wala ra po'y porsyento pero kung gusto mong masaksihan na ninyo aw pagsuwat na as joke na bay. Pagsuwat na joke na bay. Bitaw, daghan og pagsuway sa kung kinabuhi nga nilabay. Ug di na ninako bag-ubay nga inyong gipatry. Inyuha gihapon gitry. Bisag klarong di na pang-try. Maong salamat sa inyong pagpatry. Out ni matik ni mo cry. Classic ni mo battle by. Dili ni mo haonog gamay. Di mo ron mapingis kay milsluloy ni bay. Bulto-bulto ang dala. Buto-buto ni rong bataa kay kini nga match up. Murag mo kontra batas. Kay ngano? Kay di ni mo mabasta-basta. Tabas-tabas ang resulta ning batang patakag sabat. Mura ko ginikanan nga gabi kadagmalan kay isod ko ni sa tab. Isod ko ni sa tab. Yawa. Isod ko ni sa tab. Isod ko ni sa tab. Chok! Sos! Syaruan ninyo makuha mga boss! Gilumsan pag-aanay na ako samtang gapangyawa sa kasuko. Hantod ni nga malumos! Imposible kung mapildi ni mo boss! Murabag imong gipatubo ang nilungag nga munggos. Haros kamunggay ning utok bulinaw. Bukon nga kaguron nga murabag lubigaw. Wa ninyo makuha mga gaw. Anak umunggos, kamunggay, lubi o bulinaw. Siya rugwa ninyo malasay ang kalami sa sabaw. Utan tinunuan ng gigamit nga pangbaon. Saktong iguman na kuha niyo kaon. Pogset lagi ni ron. Bye. Rapid limit. Ya, unsa to gisod sa tab. Fuck you. Kung tab ra imong isgutan, pwede na ko control W. Way makagit. Ay, dito. As that. Nakabot na ni Kari. Ang imo nilagkanap na ari mo kabugo. Pero ikaw rin naabot ari kay mo skill set mo gyapon katubo. Sprout game. Game. Go. Stay. Kita niyo yung kabugo. Ni chat ni si SGC nga magmaydi ko na siya kay proud siya kaayo. Pero unsa la kay sultis mga tunay dira no kung ma-upload na ang video kay ubos ra kag level. Nako wa pagani ka nakatupong. Di ba Battle of the Night kas andanan kinsa day main event karon? Scarface versus Boss, pasi manood ni inyong bata. Kaya kung bata din ni Bigfoot tawag ni Big Guns kita ko kay ni nga sagpa. Ha? Gusto kay kag syagit. Ngay mo skill set pang giatay. Upticket delivery pero abot sa bars diha ang laay. Ha? Kay nabungol ka sa pakpak na sa imong utok nilabaw. Pero ang pakpak na himog sagpa katong ako wag gipanaw. Ang kaubaw di na matago. Kay ba ang wagi kay ayo. Ug ang tawgon ka na tunay para nako dakong insulto. Pero di na lang magsilbi. Di na magsilbi mo mga binuang. Tanang imong gisaligan sa una, di na nimo kaya nga duulan. Giluwas ra ka surado. Uban ang tingog nga di mabangbang. Pero unsay gamit lang kusog nga syagit ron kung wala makaresponde nimo tabang. Ha? Mo pareho kami nga kusog og tingog. Murag naay kalahian. Kaya ako ilang di paminaw, ikaw igo ra nadunggan. Pareho ba kusog og tingog tanaw tag kinsay unang mahugsan. Ako kupta nimo liog tanaw tag kinsay unang mahugdan. Mo mamatay ni sa mga kamot. Brutal nga pasakit. Nahulog na slaang ang kanahan nagsige lang gyapon balik. Kung sa kadagan nga agyaanan nganong ari pa man kana kung nga nasangit sugod karon kada tikang magkadugo kay nakatamak nakarugait. Ay.
Abi ko magahi. Ang ba malagay mang langgahi. Round 3, round 3. Round 3. Pag umangkon sa angkol, keep up sa hardcore, malas ka. Pero swerte, gihapon yung buang nakamalas. Malas ka kay ako imong naatbang nakaswerte. Swerte ka kay mo apilog kabuto imong pangalan, imong tulo ka round. Gagmay dili dagko. Murara pud og tulo ra pud katuldok. Gamay rag makakuha og makasabot. Murag letter is nga Morse code. Oh, way nakakuha to. Murag letter is nga Morse code. Sa mga wala na kahibalo, tattoo artist ko, mga amigo. Maumulin niya, matik, tatak na sigurado. Tattograph, ako ang gidungan, gibalance rang art, malayenyang. Samtang ikaw, unsa may makuha na ko ni Muchoy. Wa man kay art, sorry kaayo part, anad maniog dis, track ni maligis, di ka pwede pang track. Gamay raw sulod murag kart kay og naalay beat. Mabumba pumatrap, mabungkag lagi ni Brad. Kay bumba ang gipang drop, di na kailangan manaway. Mangdamay para ikaw pasakitan. Abi nimo kaibigan, sapat na kayos tanan nang di ka kamaumurap, way kapuslanan. Kamaura kang mo istorya og suwat, pero real talk, di ka kamaumurap. Kay usa ni sa istorya nga Tagalog ni duwa, pero maihapra ang manuwa ay kayang uban nagduwa-duwa. Imbes litra ang iluwa kay laway, kalaway, palawmay, baldi sa tabay. Pistig yatay, pero congrats gihapon bay kay nakaatbang ka og tinuod nga manuwa ay wa ba ka kabantay? Wa na ko isguti imong name kay mananabta na'y bahalag sampita na imong pangalan numantika nga mapatay. Di na ako pang mistil pang palawman bra. Dili ikaw ang angay dili ikaw ang angay na kuha ng pagawsan. Dili ikaw ang tirador nga makapahunong sa kong mga bola. Bisag itudo pa ni mong palawom, di nimo mapa-stop ball bra. Kay murag ang tako pinababaw, maong pirming abante, diring dapita. Og last bola na ninakuha, maong daugon na kuning duwaa. Og last, hambugan mo na ako ron. Kung nakuha mo, nakasabot. Di mo hambugan ako ron. Kung kamu nakasabot. Ma-proud pa ng uban. Kung tunay na siya sa larangan. Oh. Di ta kontra, di ta amigo, pero pwede, di kang tawgon nga kauban. Kay nata sa usa kang kultura nga atong gimahal, maong kauban. Pasyensya, kay ikaw ang napili nilang pasakitan para sila rapod mapasikatan ug ang labaw sa tanan. Bisag walay gibayad, ako ang isuklian. Kulturang ilang giampingan kay usa ko sa nagmahal maong may gabi tanan ug much love ang mabuhay ang Bisaya hip hop. Bro, check. Third to the last battle of the night. Tagato Masimal Bakbak, Raw versus Miss Loloy. Pasandaya tryouts. Shit. Judges. Judge. Ay, no. Yun, shout out day, Mickey, Grounded Clothing, Sprout. No, so, boss. Yan na. Rocks versus Mills. So, dihatang ako ang buto. Round 1 para ni Rocks. Round 2, 3, ari ko ni Mills. Lyrical lang, lyricism na nakita niyo mo, gamit mo siya multi, pero dili kayo mo maibawan ng multi. So, ako lang gibasi sa lyrical lang nudunggan, reference. So, ari ko sa 1. Ari ko ni Mills right there. So, round 1, Rocks. Round 2, round 3, ari ko Mills. So, Mills. Yo, Silvier Sandels. Rocks versus Mills. Akong giboto si Mills kay yo round 1 nakuha ni Rocks ang
ako ang boto kay sa sitapay niya, sa mga punchline niya. Sa round 2, sa round 3, mura na ako nakuwangan, kilit na niya. Mas naawal na po, di ba siya, ka-technical o sa kalawang po. So, males. So, round 1, ako ang gikuhan kay Rocks. Round 2 kay Kuan, Mills Loloy. Then sa round 3, ako ang gihatag ang Rocks. Yapon, although na kuhan siya to, na tawag na to, kanang na choke siya, pero pag round 1 na choke po si Mills Loloy. Bali ako lang kumpara kung asang mas nilabaw nila nga round kung makuha man nila. So, ako ang gihatag ni Rocks. Siguro ang kuhan lang level of difficulty lang siguro sa pagsuwat. So, So check. That's the last battle. Raw versus Miss Loloy. Judges decision. 2-1 Miss Loloy. Judges mga